Hello, may buntag. Welcome back to my vlog. Diri karon sa bagong project site ni Engineer Dio. Diri sa may BT Homes, sa may Mangga, somewhere in Tagum City. Ang proposal ani mga balaya, i-lift up pa lang ni siya sa ang kining roping tanan. Amo na ni ang status karon sa pagkuan ikaduhang adlaw ato antuon sa taas kung unsay porma. Okay. Mao ni karon ang status sa taas. Bisuda. Mao ni karon sa taas nga porsyon. Ang unang pagbaklas sa atop sin muna karon diri sa overview aning balaya. Ako sa ito. Nagbutang mi og trapal kay in case na magulan nadayon matabon kay di manipulihan ang kisami ani. Bali ang mapuli ani kuan lang kolorup nya ilip up bisa gamay. Mao ni ang proposal ani karon balaya ni. Okay. Terus si Alex Boy. Mana dito banda paingon sa gate. Wala. Purok 6 yata ni. Ay, Block 6. Diri sa BT Homes. Katong kaning diri sa Daplin di ay kanang gisukod nila bus Jojo karon. Mo na siya ay tumoy gikan diri down dito sa pader sa pikas nga balay. Murag ihimo yata nag concrete gutter ng kuana upusa na. Okay, update lang ta sunod napod pohon kung unsay dagan na ning
renovation. Salamat.